Hello guys! Welcome to Dudong TV and I am Dodong Josh. But before ta mag-start sa atong tutorial nga video, please do me a favor nga dili ninyo skip ang video, ang mga ads sa among video. If taas man gani ang ads, dili na jud makayo ninyong huwaton. Okay ra i-skip ninyo, pero kung anarang mga mugbo gani nga kaya ra ninyong huwaton, please ayun skip guys, bisag tabang na lang ninyo namo bitaw. Ani man gud ni guys. Ako ra man gud nagpaskwela sa kong galingon and nagsalig ra ko sa YouTube ito. And dakong pasalamat sa nako sa Ginoo nga gitagan ko ani niya nga talent kung wa siya wasad ko ani nga talent no. Nagpasalamat gyud ko maayo sa Ginoo nga gitagan ko ani nga talent. Hatagan ko ani kana panghuna-huna nga maayo sa kabuang. So mao to guys, sige start na ta. First guys, i-open niyo ang KineMaster or KineMaster. So kaning app guys, gamit kay ni guys sa paggamag ka ng Vines, vlogs, etc. mga short films nga na gamit kaning app guys. Recommended kayo para sa mga kanang Android bitaw nga sa cellphone ro mag-edit. Recommended kaning app guys. O kaning app dai guys, by the way kana pro version siya guys. Wala na siya watermark bitaw nga pare anang uban nga naa sa Play Store. Wala na siya watermark guys. And ang link ani nga app guys ako ra ibutan sa description. Please lang ko kanang tan-aw sa description sa YouTube o sa Facebook. Tanaw lang ang description at na ko butang ang link para ma-download ninyo. Start na ta. First, kaning namoy makita nga plus. Kaning plus, yung pinduton guys. Choose empty project. Then yan mo na ni gawas. Adto kas media nga di ba ang among video na matoy kuan intro title. So magama tag intro title to doon tapos sa tunaw ko pagama. First akong gibot ato kay gibutangan ako background nga itom. Nag-download ko picture nga itom or pwede ra ka mag-picture nya imong takuban ang camera para mo itom bitaw. So mao pwede ra to nimo maibutang. So ang akong gibuhat kay nag-download ko itom para clear jud siya nga itom. So na ako na-download diri mao niya. Capture din di wala ni download capture ni guys. So, imo tong pinduton kaya picture na siya guys, picture. And second, kay madto ta sa layer nya pinduta ang text. Ang katong sa title nako guys nato siya quotation, di ba? So, man siya quotation. I-change pwede na ma-change sa font guys kung ganahan ka. Pero usually nga ginabuhat ako sa among title kay na i-change jud to na ko font nga nga font kay kun di na may change sa font lahi man sa forma gud. So mo na yung forma niya ako nga i-change og yellow, diba? Yellow na siya nya. Sunod ato kay ang malditong bata nga word. So pwede ra ka mag-add og text or pwede ra sad nimo i-duplicate na lang guys para di na ka mag-usab-usab kanang pare the same na jud ang kan ba yang size, yang text, yang color. Pwede i-duplicate nimo guys niya, i-edit ra siya. I-edit ang malditong bata. So mao na yang font, di ba dili man na mao. So ato nang i-change into kaning Roboto Condense Bold Italic. Di ba? And guys, para mahibaw-an ninyo nga na-center ang inyong font, kana makita ninyo ang cross diha, mo na center. So ikaw na lang adjust aning inyong quotation ng ibutas babaw, i-adjust na lang. Na second, mag-duplicate na punta para sa katong word nga episode 16. Episode 16 na ta guys. Episode 16. Diba? So i-change na po na nato og font. Dancing script bold. Ikaw guys, naranin mo kung unsa nga font imong gamiton, pero ikaw kung naranin mo kung imong sundugon ang akong gibuhat nga unsa nga font akong igamit. Pero mas nindot pagid kung na kay uniqueness bitaw imong kaugalingong design sa title nimo. So guys, mana siya guys, to I play now.
Ang Malditong Bata, episode 16. So wala pa sa kanang background music sa atong butangan para naikinabuhi ang atong intro title. So diri ta guys sa audio, magpili tag kanta. Pwede ka mag-download og mga kan guys. Pwede mo mag-download og kanang background music sa YouTube or bisag asa nga pwede mo ka-download bisag asa nga kan. So ang ako kay gibutangan ako folder para di ko maglibog asa ako mga sound effects na dire sa folder guys. And ang pangalan sa akong kanta nga background music nga gigamit kay funny background music for YouTube videos. Nara na sa YouTube ang akong mga sound effects guys, diha ko nakuha. So ato, para ma-add ni nga kanta guys, click lang ning plus, di ba? Ato i-play, di ba? Adjust. Atong butangag ka ng animation mo fade, di ba? Ano man to? Fade. Yang kanini kaya drop down siya. Katong matagak na kung fade ang kanang kamo guys, kinara na niyo kung sa inyong gusto. Basta ang ako ang ending sa ako ang intro title kay mo fade sad siya. So guys, ato i-play balik. Wala sound effects ang kuan bitaw. Wala pa nato butangan, wala pa nato nabutangan ang sound effects sa word nga episode 16. So atong butangan guys. Atong butangan folder sound effects. At nato skin option. Rubber ball. Ang pangalan sa sound effects nga gamit katong matagak bitaw. Rubber ball sound effects. So ato i-add. And mao ni guys, para sa pagkat sa music, makita na nimo kung asa magsugod ang kanta bitaw kanang murag naay mo makita sa kanta nga murag wave sa audio. Basta makita ninyo guys, nya sa pagkata na guys ari, kung makita ninyo ang gunting, pindutan ng gunting nya. Kung gusto nimo i-cut ang whole side nga sa whole left side, pindutan ang kinaunhan. Nya kung gusto nimo i-cut ang whole right side, pindutan ang ikada. O kung gusto kang i-cut nga katra sa ato nga guntingon ra nimo, pindutan ang ikatulo. So nga kung piliyon ra ni guys kay i-cut ang whole left side. So ato i-cut ang whole left side na og ito nung di kung asa magsugod ang imong word, ang imong butangan sa sound effects. So ito i-play balik. Natunong ba? Ito i-play balik. Murag nag-una ra ito, no? Ito adjust. So ito i-play balik. So guys, ang kanta day guys na ay option nga pwede nimo pakpusgan ang imong background music or pwede sad nimo pahinayan. So ari ka diri sa volume, kung gihinayan ra ka sa volume guys, pwede nimo pakpusgan. Yan na lang. Ikaw kung asa gikusgon nimo gusto. Pero kung gusto na i-full 200%. 200%. Nya kanisa 200%. Play kung usaban tingo, di ba ni usap ni mas ni kusog sa tanay cut na to dire para mas straight ang pagkat guys. Ayaw usba ang position sa imong
kanang naibadless bitaw nagana ay usba ana lang straight lang pindot lang ang text para straight ang pagkat niya pindot ang gunting cut ang left side ang kanang rubber bar sa effects pwede na dili na mag-cut kaya mo buar man. So hello guys, ako sa lang i-cut ang video no kay medyo taas na sa atong tutorial kay kung taasan nung manggod ako ang tutorial mas bugat ang video. So ako sa lang giputol guys and comment lang mo sa kung napamoy mga pangutana para ma-appeal na to sa part 2 sa atong tutorial no. Comment lang down below and sunod na ko mag-shoutout guys kay sorry kayo taas na kay ang video good. So para to guys hinaot nga namin nakatunan kaning tutorial na ko no. Sorry kung wala ka di mao pero hinaot nga namin nakatunan. So Marta guys, thank you so much sa pagtanaw and salamat sa mga taong naagihapon dihan ang nagsuporta namo no. Even though nga medyo nihinay na mong YouTube kaya wala na ko upload nga. Pero napamagyapon ng pabiling tao nga support gyapon namo. Salamat kay guys. Thank you so much. Marta guys, what ang part 2. Bye-bye. Babush. Mwah!